Oh, niarang sumpay maghigala. Hapit na. Inarag yun ang ano. Jimilina. Lingon day kayo ning Jimilina bisag masunog-sunog siya. Mabuhay ra siya balik. Kining agsaman dire kapila naman kini nasunog. Pero survive man yung Jimilina, dako noon kayo. Sabi ka init. Bintahan na kayo medyo nalandungan ng agta nga nagsinaw. Ada sunuan atong pambutang silpunog. Nindot man ada kay na may natumba man na. Natumba man na nga Jimilina. Mara dia buso. Pwede ta dia makaingkod-ingkod. Tangan silpon dia. Gawan sa midre. Hawan sa si Buns Damos dia oh. Oh, kan ni. Hindi kay forma kay na nakababag. Kanay magkana akong giingon ang tumba. Nababag. Pwede ta makaingkod-ingkod. Kanya. Ato karong butangan diri og cellphone kung naabay signal kung testingan. Wa pa signal diri. Unsa man TM na? TM na siya, TM nga SIM card. Wa pa signal po sa ako, TM na akong gamit. Mataod-taod siguro. Ato sa siyang airplane mode na ibalik dayon nato para mahibawan gyud nga nabagi signal or wala. Pula naman lagi na. Ako ibalik. Tunsa pa to yay. De. Pa na taod-taod. 1 bar. 1 bar. 2 bar na ako, nag 2 bars na. May dress ako. Wala pa. 2 bar. Sabi 2 bars na. Na 2 bar na. Atong testingan og on ang data. Kung mo okay ba ang Facebook? Pa man. Ang kusog 4G. Ra siya. Diri mo idol. Diyan sibog ta daw na. De hinay man dire katong niagi tong dirita. Ang kusog didto gyud ang kusog unahan. Katong walay kahoy. Ato manindot nga no kanang kuan. Payag dira bobo diha. Kanang mga kahoy. Ra gid siya. Kusog kayo. Hinay man dire katong sa una tong Tukit na. Hmm. Kabangan sa nato ni hinlo. Loan sa nato ni dire. Isa ni hiluan. Payag man ta. Di lagi ta mo hinayak og payag kung may signal. Kung may signal dire. Sayang. Dito tas nalibo at ato dani sa. Kawa. Nalinog nang samot. Ha? Nalinog siya samot. Kasi signal dito dai. Linog. Ang nay signal lagi didto lagi sa walay kuan. Walay kahoy. Ito kay init man. Init lang. Ato man diri kung nanatay signal. Oh. Ato na ning butnyag payag-payag na. Sanga baya. Saka daw dito. Makakatkat ka. Itunol ning cellphone din. Naman gud tay trapal. Ha? Naman tay trapal. Pwede ra magud dito na may trapal. Ang trapal para dili init ang trapal. Patungan ra siya mga dahon. Pwede. Dili igang. Kung diri mo kung pudre ka na kahoy. Diara. Ang signal man gimangita. Saka kanara. De. Kung di nang dita. Tanawa kong mo 4G ba? Ya ato na nang himu treehouse dia. Kung naa manggaling 4G. Yun ang dita ni. Iuna man ako tanawa lang. Butong mo sa nako. Ayan sa man. Pila. 4 o 3. Tribal, Wala yung pa. sabay tatak A o 4G? Ay sus 3G. 3G? Okay na. Nakakusog kayo. I-open daw ang Facebook, kung mao ka ba nimo? I-on. Arang o ka ba na agay nagchato. Diba? Messenger man ka ng Facebook yun. Sige. Tuwing gayo. Tuwing. Aw. Ukab, ay, kira.
Butangan na nagbangko diha magpost. Bangko ba? Okay, kayo. Dili lang payag. Kanga na Pwede naglauting. ra mo pud lahosan to dito ni kung gusto ka dito. Ya, kini. Kusog man dito. Ato ra ning danan ya. Butangan po nato dito. Trapal. Oh, go. Bangko-bangko ba pangayanan. Trapal. Lantawanan. Soliville. Dili Pwede ra. ra kapal kani kahoy. Oh, sa karon pa ba dito? Diri sa mi karon mga kabons kay temporary pa man kay permero pa man namong ani. Sa sige namong balik-balik maka final rigid mi diktaro nga payag. Bem dira sa imong Sa pagkakaroon diri sa ami kay nami masabitan og duyan ha. Nami mahiktan og duyan na. Dito ra gyud siya. Ha? Naman. Ay balhibo sa manok ihas mga higalaw. Kuan man ni suno be. Naman. Tawo. Ah sunoy ni. Dire na. Na dire ako sa gyapon. Na ako sa naman. Diyan si mong sandigan. Oh. Ah naaman day signal diyan sa sandigan daw. Nabe ta kaning ako tanaw na ko be. Ulit, eh. Wag signal lang ako be. Ipakita din. Eh. Ah. 4G man dayo. Naming Wala higalaw. lang ni siya load mga bones na may load pero now 3 bars ra siya pero 4G. Okay kayo na signal dire. dito tayo hawa na to. Ya, mo silpi na. Ang sumpay ani mga higala sa sunod na pod. Oh, lantawa lang Ay, ninyo ang salamat. sumpay nga video. Kita ra gid mig naay signal sa cellphone.